Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Kana bitaw pagtuo bitaw nato nga kita ray bright nya manlimbong ta sa uban ba kay atong hunahuna nga awa man ni si alamag wa man ni si kabalo. Kanina lang sa iya ha. Nya gilimbungan lang nimo ba kay pagtuo nimo nga wa gid taon siya nakaibalo. Pero ang Ginoo na kabalo jud nakakita sa imong gibuhat. Nag-ingon bitaw diri sa Galatians 6:7, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang gipugas sa tawo mao usab ang iyang anihon. So kung nanglimbong ka sa imong isig ka tawo, limbungan pug ka. Kay mao man na imong gitanom, mao pud na imong maani. Basin og manlimbong ka sa ginagmay, balusan ka ba og dinagko. Busa ayaw jud panlimbong kay ang Ginoo dili jud manlimbungan. Kanunay siya nakakita unsa imong gibuhat. So maora to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.